Ang maalamong tawo magpatalinghog og magadawat og duga nga pagtudlo, og ang taong masinabuton mao ang makabaton og mahanasong pagtultol. Ang kadungganan mapanag-iya sa mga maalamon, apan ang mga hungog nagabayaw sa kaulawan. Ang mga ngabil sa mga maalamon nagapadayon pagsabwag og kahibalo, apan ang kasing-kasing sa mga hungog dili sama ni ana. Ang igdulongog nga nagapamati sa nagahatag og kinabuhi nga pagbadlong, nagapuyo sa taliwala sa mga taong maalamon. Niini sila miingon kaniya, kami nagdamgo og usa ka damgo og walay tighubad kanamo. Busa si Jose miingon kanila, dili ba ang mga paghubad iya man sa Dios? Iasoy kini kanako palihog. Kay una sa tanan hibaluin ninyo kini nga walay panagna sa kasulatan nga nagagikan sa kaugalingong interpretasyon. Pabilhi kini pag-ayo og kini magabayaw kanimo. Kini magahimaya kanimo tungod kay gigakos mo kini. Anak ko, kahadloki si Jehova ug ang hari, ayaw pag-apil-apil kanila nga dapig sa kausaban. Magpasakop ang tanang kalag sa labaw nga mga awtoridad, kay walay awtoridad gawas nga pinaagi sa Dios. Ang nagalungtad nga mga awtoridad na pahimutang sa ilang relatibong mga posisyon pinaagi sa Dios. Magpadayon ka sa pagpahinumdom kanila nga magpasakop og magmasinugtanon sa mga kagamhanan og sa mga awtoridad, ingon nga mga magmamando nga andam alang sa tanang maayong buhat. Tungod sa Ginoo, magpasakop kamo sa tanang tawhanong linalang, kon sa hari man ingong maoy labaw. Busa ang tanang ansyano sa Israel miadto sa hari didto sa Hebron, og si Haring David mihimo og pakigsaad uban kanila sa Hebron sa atubangan ni Jehova, nga human ni ana sila nagdihog kang David ingong hari sa Israel. Kung ang espiritu sa usa ka magmamando motindog batok kanimo, ayaw biyai ang imong dapit, kay ang pagkakalma makapoy-poy sa dagkong mga sala. Og ang tanan nga dinapit nga uban ni Adonias nangurog og nanindog og nanglakaw ang matag usa sa iyang kaugalingong dalan. Ang pagkamakalilisang sa hari maoy pagngulob sama ni anang sa may lambungay nga nating leon. Si bisan kinsa nga nagapukaw sa iyang kaligot-got batok sa iyang kaugalingon, nagapakasala batok sa iyang kaugalingong kalag. Og tungod sa kadako nga iyang gihatag kaniya, ang tanang mga katawhan, nasudnong mga pundok og mga pinulungan, nangurog og nangahadlok sa iyang atubangan. Ang buot niyang patyon, iyang gipatay, og ang buot niyang hampakon, iyang gihampak, og ang buot niyang bayawon, iyang gibayaw, og ang buot niyang paubson, iyang gipaubos. Og si Paraon sa dogang miingon kang Jose, ako si Paraon, apan kun walay imong pagtugot, walay taong mag-isa sa iyang kamot o sa iyang tiil diha sa tibuok yuta sa Ehipto. Diha si Haring Solomon nagsugo pinaagi kang binayas nga anak nga lalaki ni Jehoiada, og siya midasmag kaniya, mao nga siya namatay. Og ang matag usa nga dili magatuman sa balaod sa imong Dios og sa balaod sa hari, sa walay langan ipahamtang ang hukom kaniya, alang ba sa kamatayon o sa paghingilin, o alang sa multa nga salapi o sa pagkabilanggo. Karon, kon kamo andam na, aron nga inig kadungog ninyo sa tingog sa budyong, sa plauta, sa sitara, sa trianggulo nga alpa, sa kinuldasan nga tulunggon, og sa gaita, og sa tanang matang sa tulunggon, mohapa kamo og mosimba sa larawan nga akong gihimo. Naan maayo, apan kon kamo dili mosimba, sa maong gutlo mismo, kamo itambog ngadto sa hudno nga nagdilaab sa kalayo. Og kinsa ba kanang Dios nga makaluwas kaninyo gikan sa akong mga kamot? Magpasakop ang tanang kalag sa labaw nga mga awtoridad, kay walay awtoridad gawas nga pinaagi sa Dios.
ang nagalungtad nga mga awtoridad na pahimutang sa ilang relatibong mga posisyon pinaagi sa Dios. Sa ingon ako dili maulawan, sa dihang magatamod ako sa tanan mong mga sugo, kay sila nga nagamando maoy gikahadlukan, dili sa maayong buhat, kundili sa daotan. Nan, buot ba nimo nga ikaw dili mahadlok sa awtoridad? Magpadayon sa pagbuhat og maayo, og ikaw pagadaygon tungod niini. Busa adunay lig-ong katarungan nga kamo magpasakop, dili lamang tungod ni ana nga kapungot, kundi usab tungod sa inyong tanlag. Sa pagkatinuod, kinsang tawhana ang magdaot kaninyo kung kamo magmasiboton sa kung unsay maayo? Sama sa giingon sa karaang panultihon, gikan sa mga daotan, mugula ang pagkadaotan, apan ang akong kamot dili gayod magdapat kanimo. Og si David miingon, ingon nga si Jehova buhi. Si Jehova ang maghampak kaniya, o ang iyang adlaw moabot og siya mamatay, o moadto siya sa gubat og siya malaglag. Og sa mga anak nga lalaki ni Isakar nga may kahibalo kung unsaon sa pag-ila sa mga panahon aron mahibaloan kung unsay angay buhaton sa Israel, dihay duha ka gatos ka pangulo nila og ang tanan nilang igsuon na ilalom sa ilang mga pagmando. Magpakahilom ka sa atubangan ni Jehova og maghulat ka nga mapangandoyon kaniya og ayaw pagpanginit kang bisan kinsa nga nagmalampuson sa iyang dalan sa tawo nga nagapahinabo sa iyang mga gihunahuna. Ang kaalam anaa sa atubangan sa naong sa usa nga may pagsabot, apan ang mga mata sa hungog anaa sa kinatumyan sa yuta. Ako miingon sa akong kasing-kasing, ang matuod nga Dios maghukom sa matarong og sa daotan, kay adunay panahon alang sa matag kalihukan og labot sa matag buluhaton dinha ni ana. Sila na nagpangaon, sila na nag-inom, ang mga lalaki na nagminyo, ang mga babaye gipanghatag sa kaminyoon, hangtod ni adtong adlawa nga si Noe misulod sa arka og ang lonop miabot og naglaglag kanilang tanan. Apan sa adlaw nga si Lot migula sa Sodoma, miulan og kalayo og asopre gikan sa langit og gilaglag silang tanan. Tungod niini, pamatod-i usab ninyo nga kamo andam, tungod kay sa takna nga wala ninyo hunahunaa, ang anak sa tao moabot. Kon iyang ipunting ang iyang kasing-kasing kang bisan kinsa, kon ang espiritu o gininhawa ni anak niya, iyang tigomon nganha sa iyang kaugalingon. Unya ang abog mubalik sa yuta ingon sa kaniadto, og ang espiritu mubalik sa matuod nga Dios nga maoy naghatag niini. Kinsa ba nga tawo nga lig-on og lawas nga buhi nga dili makakita og kamatayon? Makatagana ba siya og kaikyasan sa iyang kalag gikan sa kamot sa Siol? Kung taguan mo ang imong naong, mabalisa sila. Kung kuhaon mo ang ilang espiritu, mabugtuan sila og gininhawa, og mubalik sila ngadto sa abog. Mugula ang iyang espiritu, mubalik siya sa iyang yuta, ni anang adlawa mahanaw ang iyang mga hunahuna. Mao nga, ingon nga ang sala misulod sa kalibutan pinaagi sa usa ka tawo, og ang kamatayon pinaagi sa sala, og sa ingon, ang kamatayon mikaylap sa tanang tawo tungod kay silang tanan nakasala man. Bisan pa, ang kamatayon nagmando ingong hari sukad kang Adan hangtod kang Moises, bisan ibabaw kanilang wala makasala sama sa dagway sa paglapas ni Adan, kinsa may kaamgiran kaniya nga umaabot. Ang mga daotang tawo mubalik ngadto sa Siol, mao man usab ang tanang nasod nga nakalimot sa Dios. Ang Dios magapukan usab kanimo hangtod sa kahangturan. Siya magapalupog kanimo og magalabnot kanimo gikan sa imong tulda, og pagalukahon kagayod gikan sa yuta sa mga buhi. Tungod sa iyang pagkadaotan, ang daotan igaunlod, apan ang matarong makakaplag og dalangpanan diha sa iyang integridad. Og ang inyong pakigsaad uban sa kamatayon tinong mabungkag,
og kanang inyong panan-awon uban sa Seol dili mo barog. Ang bulog sa baha inig-agi ni ini. Kamo mahimo usab nga dapit nga pagayatakan ni ini. Ngadto sa babay siya miingon, dugangan ko pag-ayo ang kasakit sa imong pagmabdos sa mga kaulol sa pagpanganak. Ikaw manganak og mga anak, og ang imong pangandoy maoy alang sa imong bana, og siya magagahom kanimo. Og padayon nilang gipapait ang ilang kinabuhi, pinaagi sa mabug-at nga pag-ulipon, diha sa pagbuhat sa pangpalitada nga yutang kolonon, og sa mga tisa, og sa tanang matang sa pag-ulipon, diha sa uma. Oo, sa tanang matang sa pag-ulipon, diin ilang gigamit sila ingong mga ulipon, ubos sa malupigong pagmando. Ug ang mga anak nga lalaki ni Sidikiyas ilang gipatay atubangan sa iyang mga mata. Ug ang mga mata ni Sidikiyas iyang gibutaan nga humani ana iyang gigapos siya sa mga tumbagang talikala o gidala siya sa Babilonia. Ang ilang mga kamot anaa sa kadaotan aron buhaton kini pag-ayo. Ang prinsipe may ginapangayo ug ang maghuhukom nagahimo niini alang sa ganti, ug ang taong gamhanan nagpahayag sa gipangandoy sa iyang kalag, sa iyang kaugalingon mismo, ug ilang gisalapid kini. Human ni ana siya misulod ug mikaon ug miinom, ug unya miingon, palihog, atimanan ninyo kining tinunglo, ug ilubong siya, kay siya maoy usa ka anak nga babaye sa hari. Sa katapusan, si Ahaz natulog uban sa iyang mga katigulangan, og ilang gilubong siya didto sa syudad sa Jerusalem, kay wala nila dad-a siya ngadto sa mga lubnganan sa mga hari sa Israel. Og si Ezekias nga iyang anak nga lalaki misugod sa paghari puli niya. Busa, inigkakita ninyo sa dulumtanang butang nga magpahinabog kalaglagan, ingon sa gisulti ni Daniel nga manalagna, nga nagabarog diha sa usa ka balaang dapit, pagamitag katakos sa pag-ila ang magbabasa. Ang handumanan sa matarong, pagapanalanginan, apan ang ngalan sa mga daotan, madunot. Kay ang mga buhi nasayod nga sila mamatay, apan bahin sa mga patay, sila walay nahibaluan nga bisan unsa, ni sila aduna pay suhol, tungod kay ang ilang handumanan nakalimtan na. Apan ang akong tao nga matarong, mabuhi tungod sa pagtuo, og kon siya musibog, ang akong kalag walay kahimuot kaniya. Sa dihang nakita ni Paraon nga nahitabo ang kahupayan, gihimo niyang dili masanungon ang iyang kasing-kasing, og siya wala mamati kanila, sumala sa giingon ni Jehovah, og siya kanunay nga magsulti kanila. Nganong ginabuhat ninyo ang ingon ni ining mga butanga? Kay daotan ang mga butang nga akong nadungog bahin kaninyo, gikan sa tibuok katawhan. Siya nag-ingon sulod sa iyang kasing-kasing, ako dili matarog sa sunod-sunod nga mga kaliwatan, dili ako mahimutang sa katalagman. Bisan pag ang daotan pagakaloy-an, siya dili gayod makakaton o pagkamatarong, diha sa yuta sa katol-iran, siya dili magminatarong o dili makakita sa kahalangdon ni Jehovah. Apan kon ugaling kanang daotang ulipon magaingon diha sa iyang kasing-kasing, nalangan ang akong agalon. Apan sa pagkatinuod, tungod ni ini nga hinungdan, nga gipapadayon ko ikaw sa paglungtad, aron ipakita kanimo ang akong gahom, og aron ang akong ngalan ikapahayag sa tibuok yuta. Apan among buhaton gayod ang tanang pulong nga bigula gikan sa among baba, aron sa paghimo gipaaso nga halad ngadto sa rayna sa kalangitan, og sa pagbukbo alang kaniya og mga halad nga ilimnon, ingon sa among gibuhat, og sa among mga katigulangan, sa among mga hari, og sa among mga prinsipe sa mga syudad sa Huda, og sa kadalanan sa Jerusalem, sa dihang kami kaniadto tagbaw pa sa tinapay, og maayo ang pagkabutang, og kami wala gayoy nakitang katalagman. Si Jehovah dili langay-langayan, mahitungod sa iyang saad,
sumala sa pag-isip sa pipila ka tawo nga paglangay-langay, kun dili siya mapailobon kaninyo, tungod kay siya wala magtinguha nga adunay malaglag, apan nagtinguha nga ang tanan makakabot sa paghinulsol. Wala gayoy usa nga sama kang Ahab nga nagbaligya sa iyang kaugalingon sa pagbuhat kon unsay daotan sa mga mata ni Jehovah nga gihulhugan ni Jezebel nga iyang asawa. Ang mga makasasala mao ang ginagukod sa katalagman, apan ang mga matarong mao ang gigantihan sa maayo. Kon karon ang Dios bisan pag may tinguha nga ipasundayag ang iyang kapungot og ipaila ang iyang gahom, nagtugot uban ang dagayang hataas nga pailob sa mga sudlanan sa kapungot nga gihimong angay sa kalaglagan. Apan ang mga maaghop magapanag-iya sa yuta og sila makakapla gayod sa ilang tumang kalipay sa kadagaya sa pakigdait. Si Jehovah nahibalo sa mga adlaw sa mga walay ikasaway, ug ang ilang panulondon magapadayon bisan hangtod sa panahong walay tino. Daygan ninyo si Jah, malipayon ang tawo nga nahadlok kang Jehovah, nga sa iyang mga sugo siya nahimuot sa hilabihan. Siya magapanalangin kanila nga nahadlok kang Jehovah sa mga gagmay ug sa mga dagko. Isulti ninyo nga magmaayo ra alang sa usa nga matarong, kay ilang kanon ang bunga mismo sa ilang mga pagpakiglabot. Busa mao kini ang giingon sa soberanong Ginoong Jehovah. Tan-awa, ang akong mga alagad mangaon, apan kamo panggutomon. Tan-awa, ang akong mga alagad manginom, apan kamo pang-uhawon. Tan-awa, ang akong mga alagad managmaya, apan kamo manag-antos sa kaulawan. Unya, ang hari magaingon ni adtong anaa sa iyang tuo, "Umare, kamong gipanalanginan sa akong amahan, panunda ninyo ang gingharian, nga giandam alang kaninyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan." Si Jehovah mahibalo kung unsaon pagluwas sa katawhan nga may Dios nung pagkamahinalaron gikan sa pagsulay, apan nagtagana sa dili mataro nga katawhan alang sa adlaw sa paghukom aron pagalaglagon. Ang pagkasuod kang Jehovah ila sa mga nahadlok kaniya, mao man usab ang iyang pakigsaad aron sila mahibalo niini. Kahadlokin ninyo si Jehovah, kamong mga balaan niya, kaysa mga nangahadlok kaniya walay makulang. Ingon sa usa ka amahan nga magapakitag kaluoy sa iyang mga anak. Si Jehovah nagpakitag kaluoy kanila nga nahadlok kaniya. Ayaw itugot nga masina ang imong kasing-kasing sa mga makasasala, kun dili magmahadlokon ka kang Jehovah sa tibuok adlaw. Apan kun dili ninyo kinibuhaton, naan kamo makasala gayod bato kang Jehovah, ni ana hibaloe nga hiapsan kamo sa inyong sala. Ang suga usab sa mga daotan pagapalungon, ug ang aligato sa iyang kalayo dili mudanag. Si Jehovah magausisa sa matarong ug sa daotan, ug si bisan kinsa nga nahigugma sa kapintasan ginadumtan gayod sa iyang kalag. Sa dili na madugay ug ang daotan mawala na, ug pagasusihon mo gayod ang iyang dapit ug siya mawala diha. Walay pakigdait, nag-ingon ang akong Dios alang sa mga daotan. Og kini sila mamahawa ngadto sa walay katapusang kalaglagan, apan ang mga matarong ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Apan kining mga tawhana sama sa mga hayop nga walay kabuot, nga kinaiyanhong gipanganak aron dakpon og laglagon, labot sa mga butang nga niini sila walay alamag, og nagsulti nga mapasipalahon, nga mga laglag gayod diha sa ilang kaugalingong dalan sa kalaglagan. Sila nahituboy sa makadyot, og unya sila wala na, og sila gipaubos. Sila pangutloon sama sa uban pa,
og sama sa ohay sa lugas sila pamutlon. Kay kinsa bay nahibalo kung unsay maayo nga nabatunan sa usa ka tawo sa iyang kinabuhi, sa gidaghanon sa mga adlaw sa iyang kawa nga kinabuhi, sa dihang siya nagagugol niini sama sa usa ka anino? Kay kinsay makasulti sa tawo kung unsay mahitabo tapos kaniya ilalom sa adlaw? Apan ang Dios miingon kaniya, ikaw nga walay buot, karong gabhiuna, ilang pangayoon nga mapugsanon ang imong kalag gikan kanimo. Nan, kinsa ang magapanag-iya sa mga butang nga imong gitigom? Kay ang adlaw musubang uban sa naglagiting nga kainit niini nga makapalaya sa katanuman, og ang bulak niini malarag, og ang katahom sa panagway niini sa gawas mulubad. Sa ingon, usab, ang taong dato mahanaw sa iyang mga dalan sa kinabuhi. Dogang pa, uban ang hakog nga pangibog, sila magpahimulos kaninyo pinaagi sa mini nga mga pulong. Apan bahin kanila ang paghukom sukad sa kakaraanan, wala maghinay-hinay, ug ang paglaglag kanila wala mahitagpilaw. Ngadto sa direktor, iya ni David, ang walay salabutan nag-ingon diha sa iyang kasing-kasing, walay hihuba. Sila nagagawi sa ikadaot, sila nagagawi nga dulumtanan sa ilang binuhatan, walay usa nga nagabuhat og maayo. Ngadto sa direktor, iya sa alagad ni Jehovah, si David. Ang malapasong pulong sa taong daotan, anaa sulod sa iyang kasing-kasing, walay kahadlok sa Dios sa atubangan sa iyang mga mata. Ang tanang butang akong nakita panahon sa akong kawang nga mga adlaw, adunay matarong nga namatay sa iyang pagkamatarong, og adunay daotan nga nagapadayon og dugay sa iyang pagkadaotan. Si Pilato miingon kanila, nan, unsay akong buhaton kang Hesus nga gitawag Kristo? Silang tanan miingon, ipalansang siya. Magpakahilom ka sa atubangan ni Jehovah, og maghulat ka nga mapanganduyon kaniya, og ayaw pagpanginit kang bisan kinsa nga nagmalampuson sa iyang dalan, sa tawo nga nagapahinabo sa iyang mga gihunahuna. Tanawa, kini sila mao ang mga daotan nga anaa sa kahayahay hangtod sa panahong walay tino, nakapauswag sila sa ilang panginabuhian. Og sa pagkakaron, atong gipahayag nga malipayon ang mga taong mapangahason, labot pa ang mga nagbuhat sa pagkadaotan nangatukod, labot pa ilang gisulayan ang Dios og kanunay nakalingkawas. Alagara si Jehovah uban ang pagmaya, dool kamo sa iyang atubangan uban ang hugyaw sa kalipay. Nasayran ko nga walay mas maayo alang kanila kaysa pagmaya og sa pagbuhat og maayo samtang buhi pa. Pagmaya og lokso sa kalipay, sanglit dako ang inyong ganti sa mga langit, kay ni anang paagiha sila naglotos sa mga manalagna nga nauna kaninyo. Pagmaya kanunay diha sa Ginoo, sa makausapa ako magaingon, pagmaya. Wala nay laing mas maayo alang sa tawo kaysa mukaon siya og moinom, og himuon niya ang iyang kalag nga makapahimulos og maayo sa iyang kahago. Kini nakita ko usab gayod nga kini gikan sa kamot sa matuod nga Dios. Sugua ang mga dato niini nga sistema sa mga butang nga dili magmapahitas-on sa kaisipan ug magbutang sa ilang paglaom, dili sa walay kasiguruhang bahandi, kun dili sa Dios nga dagayang naghatag kanato sa tanang butang aron atong pagakalipayan. Unsay makuha sa tawo sa tanan niyang kahago, diin siya naghago sa ilalom sa adlaw? Diha sa kasing-kasing sa usa nga adunay pagsabot, anaa ang kaalam, og sa taliwala sa mga hungog, kini mapadayag. Ikiling ang imong igdulungog, og pamati sa mga pulong sa mga maalamon, aron ikabutang mo ang imong kasing-kasing sa akong kahibalo. Ako miliso, bisan ang akong kasing-kasing, aron sa pagkahibalo o sa pagsuhid o sa pagpangita sa kaalam,
og sa hinungdan sa mga butang, og sa pagkahibalo bahin sa pagkadaotan, sa kahungog, og sa pagkabinuang sa kabuangan. Og gibutang ko ang akong kasing-kasing sa pagpangita og sa pagsuhid sa kaalam, may kalabutan sa tanang butang, nga nabuhat ilalom sa kalangitan, ang malisod nga buluhaton nga gihatag sa Dios sa mga anak sa mga tawo nga ilang pagabuhaton. Kay sa tanan niyang mga adlaw, ang iyang buluhaton mo'y kasakitan o kagulanan, usab sa magabii. Ang iyang kasing-kasing dili makapahulay. Kiniusab kakawangan lamang. Sa sinugdan gilalang sa Dios ang mga langit ug ang yuta. Daghang butang ang imong nabuhat, o Hihoba nga Dios ko. Bisan ang imong katingalahang mga buhat ug ang imong mga hunahuna nganhi kanamo. Walay mausa nga ikatandi kanimo. Sa dihang buot ko nga isaysay og hisgutan sila, daghan pa sila kaysa akong ikabatbat. Pagkadaghan sa imong mga buhat, o Hihoba, sa kaalam gibuhat mo silang tanan. Ang yuta na puno sa imong mga binuhat. Ang magbubuhat sa langit og sa yuta, sa dagat, og sa tanan nga anaa ni ana, ang usa nga nagatuman sa kamatinud-anon hangtod sa panahong walay tino. Wala ba ikaw mahibalo o wala ba ikaw makadungog? Si Hihoba ang maglalalang sa mga kinatumyan sa yuta, maoy Diyos hangtod sa panahong walay tino. Siya dili kapuyon o maluya, dili arang masusi ang iyang pagsabot. Makatugkad ka ba sa lawom nga mga butang sa Dios? O makatugkad ka ba sa kinotbanan gayud sa labing gamhanan? Ang tanang butang iyang gihimo nga matahom sa panahon niini, bisan ang panahong walay tino iyang gibutang sa ilang kasing-kasing, aron ang tao dili makatugkad sa buhat nga nahimo sa matuod nga Dios sukad sa sinugdan hangtod sa katapusan. Ingon nga ikaw wala masayod kung unsa ang dalan sa espiritu diha sa mga bukog sulod sa tiyan sa nagamabdos. Sa ingon usab, ikaw wala mahibalo sa buhat sa matuod nga Dios nga nagabuhat sa tanang butang. O pagkalawom sa bahandi og sa kaalam og sa kahibalo sa Dios, pagkadili matukib sa iyang mga paghukom og pagkadili masubay sa iyang mga dalan. Apan ang kaalam, asa kinihikaplagi, og asa, karon, ang dapit sa pagsabot. Ayaw pagpakamaalamon sa kaugalingon mong mga mata, kahadloki si Hihoba og pahilayo sa daotan. Tubaga ang hungog sumala sa iyang binuang, aron dili siya mahimong maalamon sa iyang kaugalingong pananaw. Ang namaona, maoy halayo og hilabihan kalawom. Kinsa ang makatugkad niini? Ingon nga ikaw wala masayod kung unsa ang dalan sa espiritu diha sa mga bukog sulod sa tiyan sa nagamabdos. Sa ingon usab, ikaw wala mahibalo sa buhat sa matuod nga Dios nga nagabuhat sa tanang butang. Og siya miingon, lakaw, Daniel, tungod kay ang mga pulong gihimong tinago o gitimbrihan hangtod sa panahon sa katapusan.